Usa ka call center agent ang gi-hold up o Gipusil sa duha ka wa mailhing lalaki. Ang aktual nga hitabo nakuhaan sa CCTV. Si Luan Mirondina sa exclusive report. Sa kuha sa CCTV, makita kining usa ka lalaki nga daw may gika-text samtang naglakaw sa sidewalk sa Maydan MV Patalinghog, Barangay Basak, pasado alas 3 sa kadlawon niadtong Martes, Abril 9. Pipila ka gutlo, may miagi nga motorsiklo luwan ang duha ka wa mailhing mga tawo. Mihunong sa poste sa unahan ang naasoy motorsiklo ug mikanaog ang angkas niini. Samtang ang lalaking nagkupot og cellphone, nagpadayon lang sa paglakaw ug mihunong sa usa ka establishmento haduol sa eskina nga daw nag-atang og masakyan. Ang lalaking mikanaog sa motorsiklo naglakaw usab paingon sa gibarugan sa lalaking nagkupot og cellphone. Daw nagkaistorya pa sila sa makajot. Apan mabantayang gitukmod sa lalaking nagkupot og cellphone ang lalaking miduol kaniya apan gipusil siya. Human sa hitabo, mibalik ang usa ka motorsiklo o gipasakay ang suspitsado samtang ang biktima nabantayang nagpingit na sa kasakit sa samad pinusilan nga iyang nahiaguman hangtod nga siya nahagba. May pipila ka mga tawo nga naagi sa dapit ug nagpakisusi sa nahitabo sa biktima apan adunay uban usab nga nangahadlok ug daling nagpalayo sa dapit. Base sa investigasyon sa Marigondon Police Station, giila ang biktima nga si Jonah Siit, 20 anyos, usa ka call center agent ug lumad nga taga Lanao del Norte. Ang biktima gikatahong naigo sa wang bukton ug milapos ang bala ug misulod sa iyang lawas. Pag-adto na mo, pag-istorya na mo sa biktima, so far okay naman siya, murag stable na, maka-istorya na siya, pero murag undergo siya og medical operation, pag-extract sa bala nga nabilin siyang lawas. Kini na ang ikaduhang higayon nga gikatahong may susamang insidente nga nahitabo sa dapit. Sa pagkakaroon aduna nay persons of interest nga gitanaw ang Station 4 sa Lapu-Lapu City Police nga posibleng responsable sa krimen. Gipaabot na lang nila ang biktima nga makagawa sa tambalanan aron sa pag-ila nila. Pero waton gyud na mo mga maka-recover na to after sa operation sa biktima, amo tong balikon sa ospital. Nga amo siyang ipakitong mga pictures para kung positively ma-identify gid niya maubag ito mo tawhana. Uban ni Renante Quiñones, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.